8 anyos pa lang si Marvin Langay-Langay, apan nakahibaw na siya sa importansya sa pagkamatinuoron o honesty. Bisan pa man og wala niya damha nga mabaslan kini og kaayuhan. Naay panultihon nga small acts of honesty deserves to be rewarded. Aron mahibaw-an sa katawhan ang importansya niini. Mao nga gipasidunggan si Marvin sa Hunta Probinsyal niadtong Lunes, Marso 15, atol sa ilang out-of-town session. Gumikan sa iyang pagka-honest, human iyang gi-turn over ngadto sa kapulisan ang 2,000 pesos nga kwarta nga iyang nakitaan. Ang Hunta Probinsyal miluwat og resolusyon nga nag-ila sa iyang maayong nga binuhatan o gitunol kini ni Bukal John Ismael Jimbo Borgonia sa ikatulong nga distrito ngadto kaniya niadtong Marso 15. So we'd like to give this resolution, please recognizing sa act of honesty and of course sa iyang parents, sa iyang mother na nagpadako usa ka honest nga bata. Matod ni Marlene Langay-Langay, inahan ni Marvin, nga samtang nagpadung palit og sudan ng iyang anak, nakakita kini og kwarta nga giputos og plastik nga gisud og pitaka diha sa Dan Barangay 7, lungsod sa Tuburan. Iya kining gi-turn over ngadto sa kapulisan sa lungsod sa Tuburan. Ganahan ko iuli ang kwarta. Dili ko na mua. Nagpasalamat ra sad ko nga kanang sanong sila sa ako ang man kanang tambag nila ba nga maayo ba dili mangawat dili mang kuan sa mga kanang mga ubutang sa mga tao ana ba. Matod ni Police Staff Sergeant Michelle Giganto, Police Community Relations Officer sa Tuburan Police Station, nga daghang mga netizen sa social media nga nakabasa sa ilang post ang nihatag og pahalipay sa bata kay dakong garbo kini alang sa mga Tuburanon. May honest pagyud nga bata nga sa iyahang nahuna-unaan wala na ihatag og lain diri gyud sa atong kapulisan giturn over kay dako siyang pagsalig ug kadto nga time proud kayo ang ato ang kapulisan gani natagaan nato siya og usa ka bike og 2 ka sakong bugas plus grocery gikan sa mga tawo nga nakita sa iyang gibuhat. Ditong time nakita nila nga daghan diya sa Tuburan sad nga mga honest. Gidugang ni Giganto nga nindot nga panaminan ang gibuhat ni Marvin nga angay sundon sa mga bata ug mga hamtong nga iuli gayud ang kwarta nga ilang nakitaan kun dili ilaha. Apil sa mga gipasidunggan sa Hunta Probinsyal sila si Raimundo Makiling, Sangguniang Kabataan o SK Chairperson sa Barangay Pandakan, lungsod sa Pinamungahan, kinsa usa sa mga napili nga outstanding SK officials sa Sugbo. Mga opisyal sa Barangay Nasipit, lungsod sa Barili, nga gipanguluhan ni Barangay Kapitan Emiliano Emil Pagon sa Katarungang Pambarangay Law sa Cebu Provincial Lupong Tagapamayapa Incentive Awards 2020. Lakip usab sila si Sebeco 3 General Manager Virgilio Fortich ug Andrew Michael Pilapil nga mga recipient sa Remarkable Leadership Award ug active collaborators sa pagpromote sa kaayuhan alang sa kadaghanan. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.